Sa Zamboanga City, usa ka banay ang naka-lockdown silang balay human nga ang tanang miyembro nagpositibo sa COVID-19. Lakip ang usa ka 1-year-old baby boy. Ani ang report. Gi-lockdown karon ang gipuy-an sa usa ka banay sa Zamboanga City human nagpositibo sa COVID-19 ang tanang miyembro niini. Apan wala sila gibalhin sa isolation facility sa Zamboanga City LGU kay wala nay bakante nga lugar. Lakip sa 8 ka mga miyembro sa banay nga taga Farmers Drive sa Barangay Santa Maria nga nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka 1-year-old baby boy. Unang nagpositibo sa sakit ang 34 anyos nga lalaking physical therapist nga nagtrabaho sa Zamboanga City Medical Center. Natakda niya ang 8 ka miyembro sa iyang banay. Ang 35 anyos nga lalaki, 31 anyos nga babae, 26 anyos nga lalaki, ug 5 ka menor de edad nga 12 anyos nga babae, 7 anyos nga babae, 6 anyos nga lalaki, 3 anyos nga babae ug 1-year-old nga baby boy. Gikabalak na karon sa City Health Office ang nagkataas nga kaso sa COVID-19 nga gikan sa komunidad, lakip na sa mga government offices ug private sector. Gani upat ka empleyado sa Bureau of Internal Revenue Zamboanga City Office ang nagpositibo sab sa COVID-19. Busa sugod niadtong Lunes, wala unay transaksyon sa mong buhatan. Sa karon miabot na sa 456 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 206 recoveries ug 12 ang namatay. We kept on reminding the minimum health prevention measures of wearing a mask, observing physical distancing, and frequent hand hygiene. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.